kaning overtime guys, pagpalit ni o kuan. Kani trabaho ani. Pagpalit ni o nebulizer sa kuang bata. Kay ganiha gipa-check up ko sa to niya. Ako kasi ba kung say resulta kay ako ko ulit. Trabaho pa ko diri kay wala sa mila yung cellphone. Yo, what's up guys? Maayong morning o maayong buntag sa tanan natong mga kahigalaan o mga subscribers o mga followers. So nasa ko diri guys, trabaho sa himumigit oh. Gate. Kani nga gate para diha. Para na open. So sa di pa ni namo tap-tapan namo sa nipintalan daan. O gridlit. So ana na siya sekreto para dito magkapuyan niya inig bungbong ani di naman ni mapintalan ang pikas naong ani unanay bungbong. So okay guys, so nakahuma na ta sa pikas naong. So uga-uga ni gamay ato ni balihon ya dayon pintal sa ta. Dayon atong bungbungan isira dayon. Niud to. So atong pintal ato pang gipauga kay para to balihon. Yan ang uwantag tubo ganyan nangahoy og tubo. Asa mamangita ng mga hoy og tubo na kahoy og tubo sa kabo sa kalin dito may kilid nya karon kay auto man human matag man auto higda ta ngita tag kapaskan ri grabe ngita kayo asa ang pasok kani ri kita landong ni guard house so ni trapal dito adto ta dito dapit ngaon po sila diha tarong taon. So time check na to kay alas 12:08. Oh, grabe kaon lang guys oh. Grabe oy. Dito tani niyo be. Ay, naon na kami. Naon sila guys oh. Tumo ni pantion guys nga pwede kay kremit. Ano niyo? Bantay ka. Wala ta diri musulod ta sa tuang. Kuan, pwesto diri. Oh. Mo ni ang pantion nga pros kahoy. Oh. Arita mo pwesto diri silaom. Ba? Relax. A few moments later. Hey guys, may hapon guys. Taka sumpay sa tong vlog. So magtaon na tas gate diri. So nag-install na ko kuan diri. Cylindrical hinges. So kay kamuan sa mi. Say tawagan na. Mangambo sa mig sinak. Wala na kay kon, malay naman ko. Sige, skyplace saka. Jutay. Jotam. Kini ko man mo kaon do, assignment mo. Kini cover. Di usa, di lima, dikdik. Dipan. Grabe siya. Wala na partner pan. Wala na partner dire. Wala na. Wala na dito. Wala na dito. Mana? Terus kudayo? Dito lang no ay kato imong gikuan ano ba? So imong gibutangan dito ba? Dito lang utangan para magkuan, cross complete. Mga cover sa. Boleh ka may tab? Tumiga ka. Tapos yan no. 5. Lamay na tamis? Dito po sa tatas. Potol tayo na tamis? Alba. Alba. Ya. Punta ito ron tayo gabi eh. Busog ka ba? Yung mulaway ito. Ang sitod. Pinoy lang tagod. Be, ate, Pinoy mo ako. Ano ko? Insik. Insik budlat ba? Wala? Lord. Bakit ba?
Serius ni? Serius na? Balik suruh itu paling karena saja. Takkan saya nak bantu pak. Oi, Ustaz. Paging gahe. Oh, ni. Nah. Ah. Selain apa sakit? Lain na sad, saging na sad. Dipoyo ring dokan dosa dili ka puti mang naon. Abay Joso. Oh, punta gamay ni. Namay limit sila diri. So, mura na ko sa kagara. No? Ketika kita lihat nasi ati. Ah. Salamat kayo sa kuan ha. Mga sponsor. Ngaji deh. Tetapan ako tato kaya. Kaya to ako ban 5 no. Kun anak ko kuan. Kikik. Kikik wa kikik. Tapi nama hati. Jis. Ini mah Tidak usah. Ilistas ya pangat. pun jualan sir. Allah kasir. Mau pakai Ay pagbayad. lag kuan ni ako asir. Aw sir naman. Nasir na mala sa noon. Ay lag bagay kamay kay Aku ayo bude kala aku. Bukan. Umum. Ayo dah jera ka. grabe na nakamay iba. Jera ka. Sige tang gatamis. Maka adik. Di gyud kanang matugta magtuwa tong laway nya. Kuanon sa kuan? Kuanon sa tawag na? Attitude. Attitude. Tamis. Magani nga. Ay lag kamay. Balik kami sa trabaho guys. Alright. A few moments later. Yo, what's up guys? Maayong gabi guys. So karon ko balik kong vlog guys. Ako kalimot ko nga nagnaam di ko vlog niya. Mukuli sa mga kay napo ko yung kuwando skillet overtime man. Ano skillet overtime guys. So pasada na rin guys. So ako rin usa diri guys. So akong gihimo ron mo ni. Ginagmay ba kay kaning overtime ma guys pagpalit ni og kuan. Kani trabaho ani. Palit ni og ibulay siya sa kuang bata. Kay kaniha gipa-check up sa to niya. Kasi ba ko kung say resulta kay ako ko kauli nagtrabaho pa ko diri kay wala sa mila yung cellphone. So nga ulit guys. Nakoy bawon kanihang udto akong gitunga. Akong gitunga kung bawon kay para makapanihapon ko. Problema o napanos ni wala madarang XY ano guys time check sa tabi ay alas 8 wala medya. So, maulit ang mga alas 10. Alas 9 kapin kay atong ulian, lahok. Natas, lapo-lapo ron. Balikan pansin, paligis. Baka. Yapon guys.
nagbuhay sa construction guys. Ay. Gracias. Nahulog po yun akong cheese. Okay, wala ay lain. Sigariliwan guys. Asan tayo ating lighter na ko? Ay, gracias. Yo, what's up guys? Okay, kung man matagkaon guys, subo na tag trabaho. So, mag-charge ko sa cellphone. Dari. Yo, what's up guys? So, nakaporma na ito dari ko ang dito. So, mas maybe medya na. Hinahinay na sa kukuli kay layor ban lahog niya natas lapu-lapu ron iwan gani ha nabasa kay daan guys kuyaw kay lapu-lapu kay gamay ng uwan dakong baha so man trabaho na ko kita mo kuhan siya racking sa display ni displayhanan uman magkuhan pa ko ani gupa pa ko ani ana dia tanan gupon maghiwo mo racking dito nga bana mura sa giyo ba yu style racking so hinahinay ko puli guys so kuhan ra ba so andam na ta guys andam na to ang bag para uli so kita yung mga lock ani ron kay way pag-iya bakit ito gamay taligsik na ba gamay so dito mo taso na akong vlog mga kapobreng guys pero taman kay aron tayo supayan sa mga inigabot niya basig na to gusto mga bata try lang ako pero alit lang ganyan lang taman salamat sa pagtanaw maayong gabi anong tanan bahalang pobre na guys basta maning kamot